Hello mga people, mga human being tips and tricks na karon! Hello, na ako'y customer na pud karon ni akong customer no kay di na pud babae, lalaki siya nya. Kani ihang buhok na atay gamayng problema ni si sir, di gud problema gamay lang nga kuan tan-aw nato na siya mga something nga murag mga flex sa buhok. Normal gyud ni nato sa mga tao kay ani gyud ta kay na may mga tao nga uban nga medyo ang mga buhok na agyud tay ing ani murag ato agyud ni basa ato agyud ni ulo nya ako ni karon i-treatment kay para mawala ni kay na may treatment ang ato ang product nga Schwarzkopf kuan ra gyud siya intended para sa mga ingani murag sa kuan pag yun ni dandruff sa binisaya pa ni nato ambot lang kuan la di po nato binisayon kay lahira mo na siya nga ingana gyud ng buhok nato di ba makita man nato no na siya mga flex daghan-daghan jud flex si sir nga katul-katul siya gamay kay ingani gining buhok as in katul gyud ni labi na panington ta kay balawan man nino pa-haircut man si sir mo na haircutan sa anak ko mao ko mo haircut og kaning mga kuan lucky kay normal man gyud na basta hairstylist ta kamao gyud ang trabaho dapat double gyud mo kuan ba mo talent kay og babae ra mo naagyon normal ang sign ay mga lalaki nga magpa-haircut mo nang kamao gyud kamo gamit aning mga clipper dapat lang kay uy bayuta kay kamao di pwede yot nanlan ka balaw kaning sublay og clipper parihan ni siya og brand niya para dili bitaw ilisod mo ipagduot nimo aning kani siya imo sa iana dili siya mo kana bitaw murag na may sudlay usahay nga dili ta ka kuan sa clipper kay mura siya mo static kani dili siya mo static kay para gyud haircut ug ana tingamo diha no kay nag haircut ti jud kikiro kamao ko mo haircut og laki kay sa bata pa pug ko mo gyud akong talent mang haircut practice ta ko sa una mga laki gyud akong haircut di jud ko babay kay mahadlok ko sa una mo haircut og babay kay guy ginawa pahak unya mo nang laki unahon una kamao ko kung haircut bata pa ko kabalo na ko aning trabaho yan nang apply ko sa unang trabaho giignan pa ko kabalo ba kuno ko mo haircut og laki kabalo ba kuno ko mo gamit og clipper oy kamao pud oy bata pa po ko ato murag akong edad siguro mga 16 or 17 kamao na ko mo haircut mga kikiro o kita mo sa blade ako ron ging ana no ato siyang gi ay kuan waan ni gamay ni mga kilid-kilid kay mo mga balhibo na mga buhok nga kagumay mo na siyang ato siyang gi blade niya ang anak ko mag blade kamot isuksok ra na nako nakoy mga technique unsaon ako pa ning gipraktisan pila ka tuig sa una nga naon din ang blade para bitaw dili ma-deform ang blade mo na siya isuksok mura ra po ka garisor haircut ning babaw bas unsa na akong tubig kay para sa yun na siya bitaw pag kuha nimo sa buhok matupong basta laki ang haircut ning ana bas yung tubig labi na ni buhok ni sir kay straight kaayo mo siya rebanded na mga buhok nga straight na daan pero kalabanan sa mga laki wavy gud buhok pero kaniya straight siya kuan na ni ginagmay ato ni siyang gipatindo kuan nato ng gunting kay para di bitaw mag-even ang imong cutting kay og para nako di ko mo even og buhok di nako tupungon kay aron pag kuan na niya pag sudlay mura bitaw gamitan og tining scissor pero di po ko tigamit og tining scissor kay ako ra jud nang gunting ra gyud na kay mas maayo man ang gunting kay dili siya mausaan ng tining scissor kay maka split ends na buhok before ko magbutang sa atong treatment sa buhok kanina butang ko og Bonacure nga Scalp Genesis shampoo anti-dandruff para gyud sa ato ang mga buhok na mga flex ako ning shampoohan kay hindi po ni shampoohan dili po na matangtang ang na inamuyo lagi ani ilang nga buhok normal gid na to mga tao kay human man ta so mga buhok na gyud usahay na atay mga dandruff mo nang ato sa siyang shampoohan ani exclusive po ni siya sa Schwarzkopf ra exclusive po na sa salon dili po na wala pay baligyan niya kay ug magpaing-ani ka adto ra jud ka sa salon kay tarungon ni og trabaho shampoohan og maayo ang money treatment sa Schwarzkopf nga Bonacure Scalp Genesis Revitalizing
serum para wala jud ang ato ang mga namuyo sa atong bagol-bagol, mga anti-dandruff di or mga flex sa buhok aron matangtang na. Inganin ni siya gamay ra gud kaayo. Mura na siya gel ibutang ni sa buhok na. Mura siya og kuan ba? Mura na siya gel unya. Humok ang buhok nato ani pagkahuman dara. Treatment kay Scalp Genesis Serum. Ato ning ibutang sa ihang scalp. Ako ra gud ning kinamuton og trabaho kay di na pwede pud sa og kinamuton na gyud siya. Ngani siya mag-apply tagsa-tagsaon yun ako ni og butang. Butangan nato ani kuan serum para iana yun ni sa bagol-bagol. Tagsa-tagsa para makuha ito mga naabitay mga flex ani namuyo sa ilalom. Yani tagsa-tagsaon yun nato ni butang. Taman mapuno yun ni tanan ang buhok sa isahon yun ni. Una nga kinahanglan jud nga ato ning paningkamutan nga mawala ning ani sir kay dili ba pud nilalim ning aning trabaho ana kay katul-katul sa bagol-bagol na inyong puyo diri nila bot kan mamuyo pud ni sila oy na diri o bisa pag gisyampuhan dili gid siya matangtang dayon ug di na to butangan ani niya mawala na ni nga ilibon ra ni siya pagkahuman para mawala ni katul sa buhok ni sir kay medyo katul-katul ba ning trabaho ani ano magupuning naaman ni sila diri na muyo we nga nindot ba ni buhok si sir kay straight na daan o nagiriban babay pa ni si sir lami ni buhok kay straight siya buhok nga na tagsa-tagsaon lang butang na to mura ra gud siya gel nga gibutang sa buhok para malimpyo na gid iyang mga bagol-bagol ani tagsa-tagsa gyud pagka-apply kanigit tanan buhok butangan di po na mo butangan apil na mga mugbong buhok apilon gyud tanan kay dili pwede nahurot na tong gibutang nga katong kuan treatment sa Scalp Genesis nga serum ako ni siyang steam pagkahuman kay aron wala intang gibati ni sir ang iyang gibati daw na bugnaw-bugnaw iyang bagol-bagol ang iyang scalp niya nawala tong medyo katul-katul ya kani o tan-awa gani ning ilalom ganiha at dari paduol sa na dari tan-awa na di ba nawala na limpyo na nahayag ng bagol-bagol o mura siya og mahayag mawala tong mga dandruff nga napuyo diri ang ganihang perting gaputi-puti darang dandruff o nga nagputi-puti makalit siya ka lanay mura siya mahilis automatic siya mahilis kay ingana gyud siya ang epekto anya dara o daghan kay mga dandruff nga gagmay atong makita dara siya mura siya og naluya na nagagmay na kaayo napaghihapon to bisag gisyampuhan pero na mura siya nahilis mo gyud siya ang ihang kuan kanang murag epekto bitaw na napaghihapon ang mga dandruff pero gagmay na kaayo kani magsaksak na pud ko sa ato ang kuan kanang steamer ang ako ang gamhanan nga steamer kaya to siyang i-on ako ni ibutang diri kay kinahanglan jud nato siya ilip ko nato ni siya og 15 minutes kay aron makuha jud nato nang ihang naa sa ulo nga nagapuyo iduol daw diri asa na siya temperature nato ibutang paduol jud ba ako di gipinduton kay naman ni siya hair treatment so diari nato ni ibutang kay namin nakabutang di hair settings blow red ning scalp therapy man ni siya na ipang kulot na ipang color ya mo ni ato ang manual ato ning pinduton musiga ni siya pabalhino nako ng siga kani siya balhin siya diri sa chrome light paabuton nako sa aning treatment nga dapit na apa ko sa manual balik ya diri ta sa treatment dara sa treatment nga 15 minutes siya ya ako tuning start kay aron mo sugod aning ato ang treatment sa buhok treatment sa scalp or sa buhok basta bunak yun kinahanglan jud siya i-treatment karon na human na jud ko og treatment kato ato ang anti-dandruff nga treatment nga serum ya karon imo na yang scalp tan-aw na to ha klaruho na to tan-awa na ninyo makita ninyo nga nalimpyo na iyang scalp nawala na di ba gwapa na kay ang buhok mahindlo no ganiha kay medyo daghan jud to yung nakita diha ya karon wala na ya mo na iyang haircut nga ato ang gihaircutan gwapa na siya og haircut nindot na siya mo siya nagkuan butang og gel kay may kagi ang buhok ya libon din atong treatment dili siya banlawan kay para jud siya mawala gini ang ato ang mga dandruff nga naa sa ato ang scalp nga namuyo nga ana jud na
Unya gwapa na siya og haircut, ato ipakita, ipaduol og gamay ang haircut sa buhok, ani mga kilid ug naunsa ng kilid ni sir o. Gwapa ang iyang haircut no. Unya na medyo na ako anak ko diri pag blade kay di niya ko mo kayan mag blade masamad gamay. Sa sulod na po natong kita-kita, daghang kaayong salamat sa nagtanaw sa ko YouTube channel Miss Human Being. Bye-bye. Sa sunod natong kita-kita sa tong video. Bye-bye again.